Klata ay isang katutubong tribo na naninirahan sa kabundukan ng Tamayong o Tamayong ayon sa kanila. Ang grupong etniko na ito ay kilala sa kanilang kasiningan at husay bilang magigiting na mandirigma. Gugmang lumadnon sa layong dapit adunay bagang duot sa mga lumad sa mga bagobo Klata. Si Shayhara kay usa ka dalagang bagobo ug si Manuel kay usa ka ulitawong bagobo. Diin sila kay nagkahigugmaay sa usag-usa. Apan sa wala gamhang panghitabo, si Manuel miadto sa halayo nga lugar para sa pagkapot sa iyang pangandoy sa kinabuhi, para sa ilang duruhan ni Shayhara. Sa kamingaw, si Shayhara nangita sa iyang hinigugma. Apan, adunay laing ulitaw nga naabot sa kinabuhi ni Shayhara nga mao si Leo. Sa walay pagduha-duha, gusto ni Leo nga iyang pagapatyon si Manuel para maangkon niya si Shayhara. Apan tungod sa matinud-anong gugma ni Shayhara kay Manuel, iya kining napugnan ang plano niya. Walay makapugong sa gugma nga maoy gibati ni Manuel ug ni Shayhara. Ug diin naghigugmaay sila hangtod sa hangtod. Busa, nagsadya ang tanan, sayang pasalamat alang sa kahitasan. Ang kahayag sa ilang sinina, maoy simbolo sa ilang pagmalipayon. Ang pagtaas sa ilang mga kamot, mao ang pagyugbo sa kahitasan. Atong saksihan ang Malamaya Performing Group sa ilang sayaw sa Lumadnog Bagobo Klata. Miss, may smile na.
Batang Balibo. Let's go. Ay, katawa. Nice one. Ikaw lang gihapon hangtod sa hangtod. Wow, sana all! Wow, proud ako. Baw, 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 baw. Ay, wala ang dungan. Sana all. Nindot kayo ha.